patuloy na nagbibigay serbisyo. Pag-asa at saya. GMA Regional TV. Kapuso ng bawat Pilipino. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. May hapon Mindanao, kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Hatod naman pinakadagkog, pinakulahing balita sa Mindanao. Ako si Teco Campo. Sara Hilomen Velasco. Real Soroche, live gikan dinhi sa GMA Davao Complex. Pipila ka lugar sa Mindanao nakasinati og pagdaot sa panahon. Daghang mga balay, lakip, moske ug ubang pang istruktura ang nangadanyos samtang maglola na missing. Ano ang report? Pipila ka mga residente sa Makilala, Cotabato, pugsanong mitabok sa naghuguros nga tubig baha. Mga dagkong troso na anod. Sa kakusog sa sulog sa tubig, halos miabot na kini sa hanging bridge. Pipila lang kini sa mga hulagway dihang misaka ang tubig sa sapa sa barangay Santa Filomena. Wala inoy na balitang na disgrasya sa mong pagbaha. Sa mamasapan o graha-buhayan sa Maguindanao, milapa usab ang sapa tungod sa walay puwas nga pag-ulan. Daghang balay o mga pananom ang nalubog sa baha. Gani, gilayong gipabakwit ang mga residente tungod miabot na sa hawak ang tubig baha. Sa Sultan Kudarat, 25 ka mga balay ang nangabungkag sa barangay poblasyon sa Palimbang, samtang maglola ang namising. Gilayong naglusad og search and rescue operation sa mga otoridad sa 12 anyos nga babae ug iyang 61 anyos nga lola. Mibaha human sa pagbunok sa kusog nga ulan, gisabayan pa kini og kusog nga hangin ug hapak sa balod sa baybay. Pinakapektado ang sitio Campo Muslim. Nagpabilin una sa evacuation center ang mga apektadong pamilya, 15 gipangatagan dayon og hinabang gikan sa LGU. Sa Zamboanga City, tungod sa kusog nga ulan ug dagkong balod sa dagat, nangaguba ang pipila ka mga balay ug moske sa Purok 3, Barangay Patalon. Kadlawon, diyang miapak ang dagkong balod, hinungdan nga namakwit ang mga residente sa luwas nga lugar. Mibigay usab ang yuta kung asa nagbarok ang moske o pipila ka balay. Naguba sab sa dagkong balod ang ginahimong seawall. Sa record sa Zamboanga CDRRMO, ana-ana sa 166 ka balay ang nangaguba. Gitabangan galayon sa LGU ang mga apektadong pamilya. Sa Cotabato City, naglunop usab ang pipila ka mga kalsada labi na sa National Highway tungod sa kusog nga ulan o kusog nga hangin. Busa, hinay-hinay lang ang mga motorista sa pagpadagan silang sakyanan. Labi na nga halos mag-zero visibility ang dalan. Hinoon, wala natalang na disgrasya sa lugar. Sigon sa Pag-asa, hanging habagat gihapon ang hinungdan sa mga kusog na pag-ulan sa Mindanao. Busa, gibisuhan ang katauhan nga magbabedentayon tungod usab sa posibleng localized thunderstorms nga mamahimong hinungdan sa pagdaot sa panahon. Ako, sa Teco Campo, para sa One Mindanao. Mag-amahan patay human maaksidente ang gisakyang passenger van. Patay ang mga biktimang sila Lando Cadimas, driver sa van. Samtang dead on arrival sa ospital ang anak ni Ining, si Jason. Samtang gilata sa mga biktima ang highway sa barangay Sagwa, sa Margo sa Tubig, Zamboanga del Sur. Kalit giatake sa kasing-kasing ang driver ni Ining si Lando. Hinungdan na wad-an kinug-kontrol sa gimanehong van og mibangga sa poste. Sa kakusog sa impact, nangalagpot ang duha sa kalsada, hinungdan silang grabing samad nga naangkon. Walay laing sakay sa van. Watcher sa reservoir sa Villanueva, Misamis Oriental, gipusil patay
samtang natulog sa iyang balay. Atong sara ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Dead on the spot si Leopoldo Pagaspas, watcher sa reservoir sa Villanueva. Human kini gipusil sa wala pa mailing sospek sa mismong balay niini sa Zone 7 Barangay Corrales sa Hasaan, Misamis Oriental. Sumala pa nga natulog ang biktima diyang gipusil sa sospek. Ang mga banay niini nakurat na lamang sa sunod-sunod nga buto sa pistola. Diyang ilahang gisusi, mitambad na lamang ang patayng lawas sa biktima. Nga nalaknit sa bala. Nga dire gipaingon sa kong naong. Kato siya nga ang nakaigo sa kong naong. Pagkataod-taod, nagsinggit na din si auntie nga gipusil si uncle. Sumala sa Hasaan Municipal Police Station, gituhuang swito ang sospek sa lihok sa biktima. Sanglit gipaagi lamang sa bintana ang pagpusil niini ug ulo ang tanang igo sa biktima. Ana sa tulo ka baseo sa .45 nga pistola ang ilahang na-recover sa crime scene. Ginapalawman ang investigasyon sa mong kaso. Ilabi pa nga nadakpan na kaniadto ang biktima sa pagkupot og .38 nga revolver. From 4 p.m. sa hapon hangtod sa mga alas 8 sa gabi. Kung kinsa man galing tong tao nga nakaanha diya nga nagdakaw-lakaw dinha nga portion nga ilahang makita or ilahang naobserbaran that time, feel free lang sila nga makikistorya dinhi sa among opisina. Kauban si James Yap sa kamera. Ako si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Usa ka babay patay human aksidenteng nahulog sa gisakyang habal-habal apan gidudahang dunay foul play sa hitabo. Atong sayro ng dugang detalye sa live report ni Cyril Chavez. Cyril. Yasara usa kini ka criminology student ug gituhuan sa mga banay niini nga gilugos ang biktima una nahitabo ang giingong aksidente sa Taguluan, Misamis Oriental. Wala na masalbar pa sa mirespondeng mga otoridad si Ana Marie Magdalan human mahulog sa gisakyang habal-habal sa New Bridge Poblasyon, Taguluan niadtong milabay nga kadlawon. Apan base sa FB post sa mga higala sa biktima nga dili sila motuo nga ordinaryong aksidente ang nahitabo, sanglit dako ang ilahang pagtuo nga gilugos kini, labi pa nga hubog kini niadtong tungura. Gipanghimakak sa suspitsadong habal-habal driver nga gilugos ang biktima ug miagi lamang sila sa New Bridge tungod gisugo siya niini nga balikan ang nalimtang sanina. Nakurat na lamang kuno siya diyang nahulog ang biktima sa motor. Kalit lang siya na, ano ba, murag bitong kuyapan bitaw, kalit lang siya katulog ba. Hulog lang, di na to mabantayan ang disgrasya lagi siya. Tunay tabo. Gikan kuno miaten og birthday party ang biktima uban ang iyang mga higala. Ihatod unta kini papauli sa puerto sa Cagayan de Oro City diyang nahitabo ang disgrasya. Palawman pa sa otoridad ang investigasyon sa kaso, labi pa nga desidido ang pamilya nga sutaon kung nalugusan ba ang biktima o wala. Kayan gid nato ang paggawas-gawas sa balay pag inom-inom nga ingon ana nga 10 oras na sa gabi labi na kay babae pa gyud siya. So kung mahimo kita pud mga ginikanan ato pong superbisyuhan ato mga anak nga kung wala pa din sa tong balay sa inana nga oras ato gid silang pangitaon para dili sila mag-anad ba nga maglakaw-lakaw pod. Sara karong adlaw gi-file na sa kapulisan ang kasong reckless imprudence resulting to homicide batok sa suspect ug kung mogawas na ang resulta sa autopsy nga gihimo o gipapahimo sa kini nga banay sa biktima ug mogawas nga kini nga nahilabtan gayod ang kining biktima posible pang pasakahan og kasong rape ang naasoy nga suspect. Sara. Okay, dagang salamat, Cyril Chavez. Pipila ka internet shop o printing shop sa General Santos City ang gipang sita human hibaw-an nga naga-print og QR code. Ani ang detalye sa report ni Cyril Chavez. Gisita sa Business Permits and Licensing Office ang pipila ka internet cafe o printing shop sa syudad. Human na sayrang naga-imprinta og QR code sa Trace and Protect Action Team o TAPAT System nga doon na pa'y logo sa General Santos City. Matod pa sa City Traffic Investigation Team, daga na silang nakumpiska nga QR code og ID gamit ang logo sa Gensan gikan sa mga musulod og gawas sa border sa syudad. Doon na sab sila'y nadawat nga mga reklamo nga ginapabayad sila og 50 hangtod 200 pesos depende kuno sa layout. Yung QR code natin, sir, ma'am, libre po yun. Wala pong bayad. Okay? Yun ang kinasasama kasi yung iba nagpapabayad. Nakita natin sa mga internet, sa Facebook natin, di ba? Mayroong 150, 70, 50, 30 na. Apan matud pa sa nasita nga internet shop owner, nagpatabang lang daw kanila ang ubang nagpa-register sa TAPAT System kay wala kuno masayod sa paggamit og computer ug pag-download sa QR code. Ug ang bayad alang kuno kini sa paggamit sa internet ug pag-print sa ilang QR code. Gihimakak sab nila nga nagapameke sila
Kinihuman giakusahan sila og falsification of public documents. Basta sa amin lang tumulong, kaya nag-missing nila kami ng 45. Alam namin na mas mataas pang naniningil dyan. Kasi sa amin. Sa kabahin sa Gensan LGU, walay official ID o layout para sa QR code sa tapat. Gina-download lang kini sa cellphone human makaregister. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Mga sementeryo sa Samal Island ug Zamboanga City ipasirado karong kalagkalag. Atong saron ang dugang detalye sa live report ni John D. Esteban. John D. Yastek, gihimo kini sa lokal nga panggamhanan aron malikay sa local transmission sa COVID-19 na katawhan resulta sa pagtapok-tapok sa mga sementeryo. Mutala ang City Economic Enterprise sa Samal Island ug kapin kon kulang 95,000 katao nga mudagsa sa mga sementeryo matag tuig atol sa kalagkalag. Kung mahitabo kini karong tuiga, lisod mapatuman ang social distancing sa mga sementeryo nga posibleng hinungdan sa local transmission sa COVID-19. Temporaryong pasiradaan ang mga pribado o pampublikong sementeryo sa Samal Island sa October 31 to November 3. Giabisuhan ang katawhan nga mobisita sa mga sementeryo una o human sa maong mga schedule. Lakip ipasara ang mga kolumbaryo o Memorial Park. Wala may problema dyan di kay pananglitan na ay schedule na ilubong between those dates sa 31 o sa November 3, malubong manggihapon nila. We allow burial. Ang ato alang ang kanang murag na tradisyon na nato during undas na magtapok sa sementeryo, mag-overnight. So karon hangyo lang nako sa mga taga-Samal na palabay sa ata. Pero gisiguro sa mayor nga matuman ang social distancing sa mga sementeryo karong gilaumang sayo muduaw ang mga tao sa ilahang minatay. Mao gihapon 50% ang pwede mo sulod. Maintain gihapon ang minimum health protocols na naay mask, naay face shield, naay mga foot bath. So ana lang no ang mga ginabawal na dalahon sa sulod kanang mga ilimnon, mga kutsilyo ba o any sharp objects, bawal yun na siya. Kining si Jule Christian sayo sa buntag nga mibisita sa lubnganan sa iyang amahan sa Samal Island Memorial Park. Human masayrang pasiradaan kini karong kalagkalag. Balay lang siguro yung magdagkot ani kay minika na niya itong problema lagi sa COVID. Ano lang, sabot lang ta sa gobyerno po. Ang City Economic Enterprise nangandam na usab sa pagpanghinlo sa mga sementeryo, labi pa nga sayo mudag sa mga tao. Karon ang ginabuhat na mo ron, preparation sa cleaning kay murag masayo man ang ato ang pagpanagkot sa mga kantong mga tagtungod. Sa Zamboanga City, gianunsyo sa ilahang Local Task Force COVID nga isirado usab sa publiko ang tanang sementeryo sa syudad gikan October 31 hangtod November 2. Kini aron malikayan ang mass gathering nga posibleng moresulta sa local transmission sa pagdagsa sa mga tao. Busa giawhag ang katawhan nga mobisita na lang sa ilahang minatay una ug paghuman sa kalagkalag. Tek sa karon pa lang gipabantayan na sa otoridad ang mga sementeryo aron masiguro nga ginatuman sa mga tao mga pulisya labi na ang health protocol. Tek. Daghang salamat, John D. Esteban. Ito ang GMA Regional TV, One Mindanao. Ginisinfect ang provincial capital sa Maguindanao human unom ka empleyado ang nagpositibo sa COVID-19. Ani ang COVID-19 update sa Mindanao pinaagi ni ining report. Unom ka empleyado sa Maguindanao Provincial Capital ang nagpositibo sa COVID-19. Sagad ni ini mga frontliner. Sa contact tracing nasayran usa sa ilang empleyadong nagpositibo dunay paryente ug kauban sa balay nga empleyado sa Bangsamoro Regional Office. Kung asa daghan sab ang nagpositibo sa sakit. Samtang usasab ka empleyado gikan sa highly infected area sa Isulan, Sultan Kudarat. Gilong gipailam sa disinfection ug decontamination procedure ang White House Capitol sa Buluan, Maguindanao. Nagkaroon tayo ng 6, no? The other day is 3, then additional 2, then additional 1 as of yesterday na puro empleyado ito ng provincial government ng Maguindanao.
Sa General Santos City, mihangyo na ang Philippine Medical Association General Santos City Chapter ngadto sa LGU ngay pailam na sa enhanced community quarantine ng syudad human gikonsidera ng critical level sa COVID-19 ng Gensan tungod sa paspas kapag saka sa kaso sa syudad. Sagad mga doktor ug medical worker nga naka-quarantine busa nagkulang na ang mga muatiman sa mga nagpositibo sa sakit. Sa datos sa PMA, 2 ka doktor, 3 ka nurse ug 7 ka mga medical staff ang nagpositibo na sa COVID-19. Samtang 12 ka doktor, 120 ka mga nurse, 117 ka medical workers o frontliners ang kasamtangang naka-quarantine. Sa karon, doon na 193 ka kumpirmadong kaso sa COVID-19 ng Gensan, 116 ang active cases, 69 ang naka-recover o 8 ang namatay. 14 na dugang sa nagpositibo sa COVID-19 sa Davao City nitong Martes ug labing bata sa mga nataptan ang 3 anyos nga babaeng taga Malabog, Paquiabato District. Samtang usa ka 15 anyos nga lalaking taga Panakan ang namatay sa sakit. Nakasinati kinig sintomas atong September 6, gi-admit kini atong September 11 ug natong adlaw usab kini namatay. Samtang namatay sab ang 61 anyos nga babaeng taga Matina Crossing 15 nakasinati og sintomas natong September 9 ug namatay sab niadtong adlaw. Samtang nahumana ang hard lockdown sa usa ka purok sa barangay Tomas Monteverde sa Davao City nga milungtad og 28 ka adlaw. Kinumduman nga 69 ka tawo ang nagpositibo sa COVID-19 din usa ang namatay. Doon na 1,615 confirmed COVID-19 cases ang Davao City kung asa 232 ang active cases, 1,322 recoveries ug 61 ang namatay. Sa Iligan City, giturn over na ngadto sa IATF ang mega quarantine facility nga gihimo sa DPWH. Gymnasium kini sa National Steel Corporation sa Barangay Suarez nga sirado na og gihimong quarantine facility. Gitambungan kini mismo ni National IATF Chief Implementer Carlito Galvez Jr. Samtang sa 18 ka bagong kaso sa COVID-19 sa Iligan City, 16 niini ginasubay pa ang exposure. Sa karon, 558 na ang total COVID-19 cases sa Iligan City, 350 ang naka-recover ug 26 ang namatay. Sa Bistig City, Surigao del Sur, gipailaom na sa modified ECQ ang Barangay Tabon ug Barangay Mangagoy tungod sa nakatalang kaso sa COVID-19 sa lugar. Sulod sa 7 ka adlaw, sugod karon ipatuman ang MECQ sa Barangay Tabon, samtang ang Barangay Mangagoy ipailaom sa MECQ hangtod September 22. Samtang gisuspindi una ni Bislig Vice Mayor Jonas Cakayan ang sesyon ug meeting sa sangguniang panglungsod tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa syudad. Gidisinfect sab ang ilang mga buhatan. Ana-ana sa 41 ang kaso sa COVID-19 sa Bislig City, 16 recoveries ug 3 ang namatay. Samtang mitalag upat ka kaso sa COVID-19 ang Tandag City. Sa Carmen, Cotabato Province, nagpatuman og localized lockdown sa Purok 12 barangay poblasyon. Lagip ang balay sa ka nagpositibo sa COVID-19. Giilang patient 81 ang usa ka 16 anyos nga babaeng dunay travel history gikan sa Cagayan de Oro City nga miabot sa Carmen etong September 5. Nakasinati kini og sintomas og dayong nagpositibo sa COVID-19. Hinoon ana-ana sa maayong kahimtang ang asymptomatic na pasyente sulod sa isolation facility. Ako si Teco Campo para sa One Mindanao. Kapin 29.8 milyon katao na ang dunay COVID-19 sa tibuok kalibutan, samtang sobra 276,000 na ang nagkasakit sa Pilipinas ug lapas 9,000 niini taga Mindanao. Misa ka na sa sobra 29,870,000 katao ang nataptan og COVID-19 sa tibuok kalibutan. Duna say sobra 20,320,000 ang recoveries ug 940,720 ang namatay. Sa Pilipinas, miabot na sa 276,289 ang nagkasakit og COVID-19. Ana-ana sa sobra 208,096 ang naka-recover og 4,785 ang namatay. Samtang sa Mindanao, 9,071 ang dunay COVID-19, 6,046 ang recoveries og 270 ang namatay. Tungod sa padayong pagsaka sa kaso sa COVID-19 sa tibuok nasod, nangita karon og mga aplikante pagka-contact tracer ang Department of Interior and Local Government. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. 50,000 contact tracers ang gipangita karon sa Department of Interior and Local Government alang sa tibuok nasod aron makatabang sa pakigbisog sa gobyerno sa COVID-19. Sa Northern Mindanao, adunay sobra 2,000 slots nga gitagana, labi pa nga padayon gihapon nga nagasaka ang kaso sa COVID-19 sa rehiyon. Ang gipangita sa kagamhanan, mga graduate sa kursong medical o criminology. Pwede usab mag-apply ang mga graduate nga adunay experience sa data gathering, research, documentation ug sa pag-interview sa mga tawo. Anaa sa sobra 18,000 pesos ang sweldo matag bulan. Alang sa mga buot mo apply, mag-andam lamang og letter of intent, resume, NBA clearance ug drug test result. Mamahimo kini dalhon sa mga opisina sa DILG o isend pinaagi sa mga email address sa maong opisina. Kaya ang panuyaanan nato nga kini nga atong mga i-hire nga mga contact tracers, dito ni sila i-deploy ni sila
sa mga local government units sa ato ang mga probinsya ug sa ato ang for Iligan City and for Cagayan de Oro City. Tambag ni Glenda Binayaw, usa ka contact tracer sa Barangay Bulwa sa syudad, nga kinahanglan andam mo sakripisyo ug adunay kasing-kasing nga moalagad sa publiko ang mga buot mosulod sa pagka-contact tracer. Ang ilahang trabaho, dedicated sila. Inana lang yun. Tapat lang pag mo serbisyo sila, kanang ginayon nila ang serbisyong totoo. Kauban si James Yap sa kamera. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Aprobado na sa second reading sa sesyon sa Konseho sa Davao City ang giduso nga mandatory immunization alang sa mga infant ug bata sa Davao City. Anang report ni Sheila Vergara Rubio. Ang pag-localize sa national law kalabot sa mandatory immunization sa mga infant ug bata, dako kuno ug matabang. Kini sumala sa proponent sa mandatory immunization for infants and children of Davao City nga si Committee on Health Chairperson Mary Josel Villafuerte. Each LGU is unique. A national law can be localized if there's a need. There are many national laws that have been localized here in Davao City. Ubos sa mga ordinansa, ang mga bata nga mabakunahan hatagan og Early Childhood Care and Development Card nga mahimong rekisito sa enrollment sa bata sa pagskwela niini. Nakalatid sa mga ordinansa nga ang mga ibakuna sa bata mao kadtong existing na nga vaccine nga ginahatag karon ingon man ang mga umaabot nga maaprubahan. There is a statement there that includes all other vaccines that will be available in the future. Is that correct, Honorable Villafuerte? Because we are expecting that the Department of Health, the head of the Department of Health, will also issue future orders to have children vaccinated. Sa deliberasyon sa mga ordinansa, gitino ang mga mitumang nga suliran kaniadto sa pagbakuna sa komunidad. During my term as barangay captain in Barangay Hizon, we are having hard time to enter a flush or first-class village. So what can you do if the barangay health workers cannot enter in a subdivision? What we usually do, Your Honor, is to coordinate with the president of the subdivision. Sanglit usa kini kapaagi sa gobyerno nga magsilbing proactive role sa preventive healthcare sa mga bata. Gilayong giuyunan kini sa tanan ug sunod sesyon laumang hingpit na kining maaprubahan sa third and final reading. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Gipainumduman ang mga pharmacy sa Davao City nga mohatag og 20% discount sa mga senior citizen nga mopalit og vitamins ug mineral supplements. Ato ibalik si Sheila Vergara Rubio. Giduso ni Davao City Councilor Pilar Braga ang resolusyon sa pagpahinumdum sa tanang mga drugstore, pharmacy o botika nga ang vitamins ug mineral supplements na hilakip sa 20% discount alang sa mga senior citizen. Kini subay sa napagula nga administrative order sa Department of Health. Ang naandan manggod, bugtong mga niresetang tambal o maintenance lamang ang ginahatagan og discount sa mga pharmacy alang sa mga senior citizen. Ubo sa Expanded Senior Citizens Act of 2010, ang 20% discount o VAT exemption ihatag mapakash o credit payment. Vitamin and mineral supplements are included in the 20% discount of senior citizens according to the Department of Health Administrative Order number 2012-007-A. Ang special nutritional supplement gikinahanglan sa mga senior citizen ilabi na sa mga dunay balatian ug uban pa. Nakalatid na kuno sa mga balaod ang paghatag og discount sa pagpalit niini apan wala gayud na patuman. Hinuon kinahanglan dunay reseta ang vitamins nga paliton. Gilayong hatagan og kopya sa mga resolusyon ingon man implementing rules and regulations o IRR sa mga balaod ang tanang mga butika aron hugot kining mapatuman. Ako si Sheila Vergara Rubio para sa One Mindanao. Sa General Santos City, purok chairman sa barangay gikulata sa tricycle driver nga iyang gisita. Nang hubag ang mata ug nasamad ang ilong sa purok 8 chairman ni Saturnino Argoncillo sa 73 anyos ug barangay Apopong COVID Control Force Enforcer. Human siya gisumbag sa usa ka tricycle driver nga iyang gisita kay misupa kuno sa quarantine protocol sa barangay. Saysay ni Argoncillo, gipangsita niya ang mga tricycad sa palengke aron tarungon ang pagturno niini nga dili makababag sa traffic.
Pagbalik niya sa lugar, traffic kuno gihapon busa iyang gikasabahan ang usa ka tricycle driver nga nasakpan niyang nag-counterflow apan gisumbag kuno siya sa ikadawang higayon. Sa pagsubay sa GMA Regional TV 1 Mindanao sa lugar, sumala sa mga nakakita, giunhan kuno ni Argoncillo og sumbag sa dughan ang driver o gaaksyonan pa kunong bunalan sa baston. Busa gibalos kuno ang driver kaniya. Wala na nakuha anong pahayag ang driver kay nihawa na kini sa lugar. Desidido mo pasaka og kaso si Argoncillo batok sa mong driver. Tutuloy ang kaso. Disobedience, tapos attack ng person ng authority kasi nasa autoridad tayo, at saka ng parang harassment na. Tulo ka madagong police station sa Davao City dunay mga bagong hepe. Ani ang detalye? Sugod Setyembre 16, doon na bagong hepe ang Santa Ana, Talomo ug Turil Police Station. Sa Talomo Police, ang Deputy Chief na ang mag-OIC Chief nga si Police Major Sin Logroño. Samtang sa Santa Ana, si Police Major Bengkalin Baluana ang hepe. Huli pa niya ang champion sa anti-illegal drugs operation nga si Police Major Michael Oyanggurin. So, to the personnel of Police Station 1, isa lang hinihingi ko, all I want from you is what our city director always telling me, magtrabaho tayo. Rason sa pagbutangong mabagong hepe, mo ang lapas na nilang panahon sa assignment sa matag istasyon. Meron po tayong mga station commanders na over 2 years na. At yung isa overrank. So kailangan na natin silang palitan at bigyan ng posisyon na commensurate sa kanilang ranggo. Human sa 2 ka tuig og 3 ka bulan ni Police Major Michael Oyanggurin sa Santa Ana, mabalhin ang kini sa Turil. Doon ang kini pahimangno sa mga residente, labi na sa gadula og illegal nga droga. Maabot sa ilahang malas kay dili man tanan higayon nga successful ang illegal na tong activity. So sa 100%, 1% lang ipangayo namo nga malas nila. Sa ligang hepe sa DCPO nga bisa na balhin ang mga opisyal sa bag-o nilang assignment, mas mahimo silang mga produktibong leader. Anyway, commanders come and go. So kaming mga officers, we have no tolerance title pagdating sa posisyon. So anytime we can be relieved, we can be reassigned. Kauban si Major Awing sa kamera, ako si Rial Soroche para sa One Mindanao. Ito ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Usa ka babae nahuli kam nga nanglungkab sa usa ka tindahan sa public market sa Barangay Poblasyon sa Ipil, Zamboanga, Sibugay. Sa usa ka anggulo sa CCTV makita ang usa ka babae nga daw dunay ginakuha sa lamesa sa usa ka tindahan. Pugsano na day kining ginablihan ang hunos sa tindahan. Sa top view sa CCTV makitang naablihan na niini ang hunos o gipangawat ang kwarta o gamit nga mobalor og kapin kung kulang 6,000 pesos. Darakpan galayan ang suspect 15-14 anyos pa lang ug anaa kini sa kustodiya sa DSWD. Kapila na kuno kining dalang bigit sa pagpangawat apan ginabuhian kay minor de edad. Samtang padayong panginapangita sa kapulisan ang laing duha ka kaubalan sa suspitsadong kawatan. Tulo sa 4 ka mga piloto nga namatay sa pagkahagsa sa military helicopter sa Basilan gihatagan og departure honors. Gihatagan og departure honors sila si Major Jesse Miller, First Lieutenant Mac R. Ferrer ug Senior Staff Sergeant Miguel Banas Jr. sa Edwin Andrews Air Force Base sa Zamboanga City. Samtang si Private Second Class Benedict Leal Jr. tagaan gihapon og departure honors diyang i-transport ang patayng lawas nini sa iyang probinsya sa Zamboanga, Sibugay. Silang 4 ang namatay human mahagsa ang ilang gisakyang chopper sa Lantawan, Basilan, Miyerkules sa hapon. Gipasidunggan sila tungod silang sakripisyo o dedikasyon sa ilang pagserbisyo sa nason. Usa ka Filipino-American ang gidagit sa Siraway, Zamboanga del Norte kagabi. Mao kini ang biktimang si Rex Triplet nga taga Barangay Piakan sa Siraway. Kauban sa biktima ang iyang asawang si Celsa Maani, 23 anyos, diyang gidagit sila sa 4 ka mga armadong lalaking nakauniforme ug camouflage apan nakaeskapo ang asawa niini. Wala pay gihatag nga dugang detalye ang mga otoridad apan padayon kuno ang ilang pagpangita sa biktima nga posibleng hinibuan kuno sa mga bandido sa lugar.
Duha ka tanker sa gasolina sa Balingasag, Misamis Oriental nasunog samtang abandonadong gambalay sa Zamboanga City nasunog usab. Dugang detalye sa report ni Cyril Chavez. Usa ka dakong sunog ang nahitabo sa Balingasag, Misamis Oriental bandang alas 8 Martes sa gabi. Sumala sa kabumbirohan, nagsugod ang sunog sa usa ka truck sa gasolina nga anaa sa sulod sa bodega. Paspas nga mikatag ang kalayo sa lain pang unit hinungdan nga gisaka ngadto sa ikatulong alarma ang sunog. Ang driver sa usa sa mga truck daling gidala sa ospital human nakahiagom og 2nd to 3rd degree burn sa lawas. May deklara og far out human sa kapin usa ka oras. Estimated damage na to is ang duha ka truck worth 8 million more or less based on sa interview na mo sa owner. Sa Zamboanga City, nasunog ang tulo ka andanang nga gambalay sa Barangay Canilar pasado alas 11 Miyerkules sa buntag. Miresponde gilayon ang kabumbirohan sa sunog nga miabot sa ikatulong alarma. Dugay na kunong naabandona ang maong gambalay nga kanhing Universal College. Ginasusi pa sa kabumbirohan ang hinungdan sa sunog, sanglit wala kuno'y tao diyang nahitabo ang sunog. Ako, si Cyril Chavez para sa One Mindanao. Matagbulan sa Setyembre, gisaulog ang kapistahan sa Our Lady of Peña Francia sa Naga City, Camarines Sur. Ang prosesyon sa milagrosong imahen sa Birhen nga sagad apilan sa kalalakinan ginahimo sa sapa sa Naga nga mao'y ginadayo sa mga deboto. Ang Nuestra Señora de Peña Francia mao'y principal patroness ug reyna sa Bicol. Busa mga kapuso, dugan tang mutanaw sa dokumentaryo nga naguluhang Ina, In Our Words and In Our Hearts. Kining espesyal nga programa hatod kanato sa Archdiocese of Caceres, Bicol Block Multimedia and Public Affairs ug ang inyong GMA Regional TV. Karong Sabado na kana, September 19, alas 8 hangtod alas 9 sa buntag sa GMA TV5 Davao, GMA 35 Cagayan de Oro City, GMA TV8 General Santos City, GMA TV12 Holo, Sulu, GMA TV9 Zamboanga City, GMA TV12 Cotabato City, GMA TV2 Tandag, GMA TV10 Surigao City, GMA TV26 Butuan City, GMA TV4 Dipolog City, GMA TV5 Pagadian City, GMA TV5 Ozami City, GMA TV11 Iligan City ug GMA TV12 Bukidnon. Sa mga mahiligon sa prutas nga dunay tatak Davao, dunay ginatanyag karon sa kantidad nga 150 pesos lang. Eat all you can na kung asa sayron ta pinaagi nining report. Durian, mangustin, marang, rambutan, saging, guyabano ug lansones. Kining tanan, pwede nimong matilawan, eat all you can sa kantidad nga 150 pesos lang. Yes, 150 pesos only fruits. Gitanyag kini sa usa ka fruit buyer sa Doña Vicenta Village aron matagbaw ang madabawenyo sa mga prutas nga gikan sa bukid nga bahin sa syudad. Nagkaproblema sa allocation sa airport tungod sa kagamay sa eroplano. Pagkahuman, may mga backload, ang mga offload gani nga mga kargo. So, wa may laing maisip kung i-local na mo mas barato siya. So, mao tong ano namo nga ipa-eat all you can na lang para pod maka-benefit tong mga uban gani kay natural ang kadayawa na to murag na na-cancel. Kung durian lang ang imong trip, pwede sab sa kantidad nga 100 pesos lang. Matilawan na ang tanang variety, basta available lang. Ang mga durian lover, perting tagbawa sa ilang gibayad. Sa kadaghan silang gikaon, kantidad lang nini 100 pesos. Dili kuno lugi. 100 naman po. Durian. 100 durian. Yeah, sakto, kuan. Tagbaw po. Sulit kayo, mura mag-aksog init ng tiyan. Super sulit. Busog kaayo. Tapos pila na? Dagan-dagan na? Dagan ay kadalawa na yung durian. Tapos ang prutas? Dagan na po. Mga 1 kilo na mangustin na muna hurot. Ang maong prutas gikan sa mga farmer o ginapalit nila kini kay tungod sa pandemya. Kasagaran sa mga prutas nangadaot na tungod dili na mapadala sa Visayas ug Luzon. Dako gyud kay ni sa nga tabang kay katong mga farmers nga sa una ang ilang gisaligyan kay katong mga export, mag-export sila sa Thailand, China o nawala kay tungod sa kaning COVID nga kuan. So ang mga durian karon mga fruits diri lang gyud local. Kauban si Malchurawing sa kamera. Ako, si Rial Soroche para sa One Mindanao. Mga
kapuso, 99 kaadlaw na lang una magpasko. Mga kapuso, way puwa sa among paghatod og balita. Bisitahay ang www.gmaregionaltv.com ug mag-subscribe sa official YouTube channel sa GMA Regional TV. Busa mga kapuso, ayaw pa ulahi sa madagkong balita sa nagkadayang rehiyon sa nasod, subscribe na! Ug mo katumong ulahig dagkong balita sa Mindanao karong adlaw. Ako si Rial Soroche. Daghang salamat sa inyong kanunay nga pag-uban kanamo matag adlaw. Ako si Sara Hilomen Velasco. Tungod ang mga balita sa atong palibot, importante alang kanamo. Kini ang GMA Regional TV 1 Mindanao. Tek Ocampo, buong puso para sa Pilipino.